Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala, niya ang unang anib ng pag-utang suwilanon nga nag-uluhan, Amara. Paspasog lakaw dong Jeff kay kasaba na sa tang papadamyan nga nadugay tagpauli. Atong sultihan sa tinuod si Papa nga ni apil pataw flag retreat at ni muna. Dili na makasabot si Papa. Kay doon na siya iyang balaod nga kung madugay tagpauli, iya tang bunalan. Grabe sad kay stricto ni Papa Damian at ni muna siya. Nagtuo siya nga ng makakta. Maulagi uy. Mao nga magmatngon lang yun ta dong. Oh, hala, ti muna. Na si Papa nagbarog sa may pultahan ug nagbitbitog bakos. Wa na. Mabunalan na po tayo ni dong Jeff. 10 minutos ang inyong kalangay. Diyan mong duha. Tubag! Huwag mo tubag niyo duha. Muna, maguwang maga. Ganong nadugay mong pauli ni Jeff? Ni apil pa man mig flag retreat padamyan. Flag retreat, flag retreat. Ngaro, makadugang na sa inyong grado? Masuko man gud ang among mga maestra pa kung dili mi mo apil. Unyag muuna pud mi gawas. Siradan man sad sa nagbantay sa gate. Daghang rason. Ma'am nay tinuod, Papa Damian. Mga bakakon mong pagkaanak. Talikod mo. Talikod! Papa Damian, saan man na ni mong bakos? Talikod! Sakita! Ngano kadua man ang akuha pag ang ati ka usara lagi? Ay nagreklamo, Jeff. Anong di tika usman sa pagbunal sa bakos? Sakita sa kung sampo tati mo na, oy. Kadua man ko apsi ni Papa Damian sa bakos. Sakit sad gani ang akong sampot tong Jeff. May muati kay kausara. Ko agad kay kadua. Dili na lang ta mo reklamo dong. Sa sunod, dili na lang kita mo apil sa flag retreat. Inig pamuhi na to. Musibat dayon ta samtang abli pa ang gate. Sige ati mo na. Dutan na ng tanawon ay nga nagdakop-dakop. Suya ko nila da. Ganan kong ngitir. Paman mo abot si Papa Damian. Naog ko. Mo apil ko duwa nila. Batupik. He, papila ko ninyo dakop-dakop. Ay, lain. Apila mo dyan. Ay, dakpa rin. Sige. Kusugan ninyo managan, oy. Dakpa rin. Dakpan talagi mo. Malaki. Oh, hala. Nabot na si Papa Damian. Ganong nikawas ka man, ha? Naibog man ko sa mga bata, Papa Damian, nga nagduwa. Kaibog na! Aray, gusto na, Papa Damian. Kaduwa naman to. Kadaghano na kong bakos aron ka magmatngon! Aray, At! sakit na kayo. At! Gusto na pa. Nganong ni gawas man pug ka dong Jeff? Naibog man ko sa mga bata, ati mo na nga nagdakop-dakop. Nabaksa na lang hinuon kang papa. Sakit ta sa akong sampot, ati, oy. Kadagan man ko apsi ni Papa sa bakos, God. Nganong bunalan man tang papa uy? Mahimo ra man unta ka kasab-an ta niya. Nganong iya pa man kita pasakitan?
Timuna. Nganong dili man musugot si Papa Damian nga mag-enjoy ta sa tong pagkabata? Ngano man? Ingon anak sa ko kani adto sa bata pa ko. Dili gyud ko makagawas-gawas sa ato kay mamunal man dayon si Papa. At Timuna, ayaw paghilak. Naluoy lang ko nimo dong. Naluoy ko natong tuha. Ate. Ate, sorry ah. Dong, magbat ko na lang kita ha. Aron dili masuko si Papa Damian. Og dili ta niya mabaksan. Pero yan, saan ba di magkabuinom? Wala magkapapir sa pundong. Pas lang sa ko, bay. Ano, bay? Pas lang sa ko. Sige lang, paspas. Apil-apil dire, ligo sa bebe. Ligo. Ayaw lang iking. Eh, Masuko niya na akong mga anak. Sila si Mona ug Jeff kung muinom ko. ikaw may hari sa inyo, bay, Damian, di ba? Hari, gaway corona. Bitaw, pas ko ng inom, bay. Salamat na lang. Diya sa mo, ha? Sige, ikaw agad. Likay lang ko ninyo, mga bay. Kaya wapa ko malimot sa nahitabo na ko. Kaniad to, diyang hubog kay ko. Ug nagmaoy ko. Tagkapoy sa kong lawas. Mona! Pa Damian, di ara ko sa kusina pa. Dol dere. Ay kong tubagay nga nakas layo. Nakaluto na ko pa. Gigutom na ka kay sukaran na tika. Hay nang imong manghod. Jeff! Tuwa siya sa muhigdaanan pa. Nagtuon siya. Jeff! Jeff! Huwag mo lagi mo tubag. Ay kong atuon. Nganong ko man mo tubag si Dong Jeff? Wow, di ay niwa makabati sa kong pagtawag niya. Nagkatugin taon nga nag-akbo sa iyong libro. Ay, kaluoy siya kong anak. Papa Damian, nanday ka pa. Amin ka pa. Barog na diha, Jeff, kay mga na ta. Magdungan tayong tulo ni ate nimo. Sige na. Giapuhap ni Papa Damian ang akong buhok. Indot tato eh. Buotan man gud si Papa Damian dong. Istrikto lang gid siya. Nga naman ate. Tungod kay dili siya gusto nga maparehas ta niya nga gamay ra grado. Gusto niya nga makatiwas kita sa atong pag-eskwela. Kinsay maghugas ros mga plato nga atong gigamit. Ako na lang ana pa. Di ba kang Jeff marong turno? Ako ray ugasan na Papa Damian. Mangugas ako mga plato ati mo na. Nalipay taon si Jeff nga gihuwap-huwap kanina ni Papa Damian ang buhok. Kagamay ra kalipay na mong managsuon. Maayo ra gid nga wata mo apil og flag retreat dong Jeff kay nakasayo tagpauli. Maugya ati mo na. Oh, Te, nga nang yun man ka. kanang lalaki nga nagsulubog pulos puti. Naanasad siya nagparog aning ilawom sa dakong kahoy. Hoy, ati mo na. Nga nung ka, oy. Dong, kanang lalaki ba nga nagsuloob og pulos puti ba? Nga karasunis, og long sleeve nga polo. Pero may man na siyang magbarog dihas may dakong kahoy, no? Ha? Lalaki? Nagsolobog lubos puti ati mo na? Oh, good. Naar siya, oh. Asa man? Huwag mong kinakita ati mo na. Unsa, dong? Wa kay nakita? Hindi man god. Oh, ako rin nakakita sa lalaki nga Asa nagputi. ko?
Mangugas na mo sa inyo mga kamot, kay mga una ta. O, padamyan. Kinsa man tong lalaki nga nagputi. Nga nang wa man makakita niya si tong Jeff. Muna, anong wa ka man mulihok diha? Pangunaw na. Gwapo ra ba kaayo siya? Muna, Ang nga no, Papa Damian? unsa may nahitabo ni mo muna? Nga natulala ka man. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!